Bueno, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi sa tibuok nga kalibutan. Sanglit kini atong pag-broadcast, muabot man sa gamhanang teknolohiya sa internet, pinaagi usab sa social media, sa Facebook. Ug sa tibuok usab nga Pilipinas, live kita pinaagi sa GSAT 33 o baka bisag sa local TV sa Channel 25 o local cable sa Channel 17. O ato ipanibaya ang tanan nga mga Hope Channels, Hope Radio sa tibuok nga Pilipinas. O ako nga dako nga pagtahod sa ato mga administrators, ilalom sa pagdumala ni Pastor Edwin Golfan, ang ato presidente sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventists, usab sa iyang Executive Secretary Pastor Roger Caderma, ug usab sa Treasurer Sir Chimwell Almosera. Okay, mga pangumusta gikan dinhi sa Hope Channel Cagayan de Oro City ngadto sa mga station managers sa nakilalaing lugar o labi na usab sa station managers dinhi sa North Central Mindanao Conference, no? Dinhi sa Longvine kam Pastor Ebenezer Perez, dinhi usab sa gitawag nato og DXMC ni Sir Mar, dinhi sa gitawag nato og Mindanao Sanitarium or Mindanao Adventist Hospital. O usab dinhi usab sa Hinguog City, ilalom usab sa ato nga pinangga nga station manager diha o usab sa Adventist Hospital, no? O sa tanan na lang nga mga Adventist nga Hope Radio. O welcome ka natong tanan. O aduna tay gitawag nato og pahibalo nga karong umabot February 24 kung maluoy ang Ginoo, no? Dinhi dapit sa Western Mindanao Conference, especially dinhi sa Pagidan City. Aduna kitay pagahimuon nga Hope Fellowship sa February 24, usa kani ka programa sa Hope Channel, ilalom sa pagdumala sa atong communication director ug sa ato usab nga station manager. Ginahimo nila ni aron usab makaduaw kita sa matag mga tao diha sa nakalain-laing lugar, especially sa tibuok nga Mindanao. So welcome ka naton tanan. Bueno, sa di pa ta magsugod, magaampo kita. Daghang salamat o Dios nining kahaponon nga imong gihatag kanamo sa tanang adlaw nga moabot kini nga Sibya kung kanus-a Manila makita kini, tuguti nga ikaw magapanalangin nga kanila. Magahatag og dugang nga kaalam, masabtang ang mga pulong nga amo nga pagabatbaton ilalom sa pagdumala o pagpasabot sa balang espiritu. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bueno, mga pinangga nato nga mga higala o kaigsuonan. Next week aduna kitay gitawag nato igsuon nga pag-change sa atong cellphone number nga diin didto kan mo manawag. Ato pa ni siyang gibuhatan og pamaagi aron ma-flash diha sa screen. Next week na lang tingali nato makita inyo sa screen og kana nga cellphone number diri kana direkta sa opisina kay sa pagkakaroon ng atong gigamit nga number naa sa field kana direkta. So adunay possibility nga adunay mga interference ug uban pa tungod kay naaman sa field. Pero next week, diri na gyud na ibutang sa opisina aron usab makahatag og sakto nato nga pagtagad sa mga question ninyo. Kay kana siyang number direkta man sa opisina ug ato sad na siyang madala sa atong office aron makita nato ang mga text, no? Bueno, salamat niya na. Okay, ato na tingali nga sugdan sa pagpanubag ang mao mga pangutana na ubay-ubay na magid ni siya mga pinangga natong igsoon og kahigalaan. So sige lang kay naaman dinhi ang mga text questions. Sugod ta diri sa gitawag nato og punto sa pangutana gikan kang Niel Simaro. Okay, maayo hapon pastor, na ako'y pangutana asa mabasa sa Biblia nga pwede ang babae magwali sa simbahan. Okay? Daghan salamat niya na igsuon sa imong gipadala usab nga question. Actually kini siya nga punto ato man siya naisgutan tong niagi kay naaman tay gi-flash diri sa usa ka question and answer gyapon sa lahi nga planeta
nga diin nagahatag og impormasyon mahitungod sa Seventh-day Adventist nga adunay misinterpretation nga sukwahi nga paghahatag niini. So ato ni siyang tagaan og pagtagad ang iyang pangutana ang mahitungod sa babae kung makawali ba sa iglesia. Ang iyang punto din Igso nag-ingon nga pwede ba magwali asa mabasa sa Biblia nga pwede magwali sa simbahan ang usa ka babae. Kana bitang word bitaw nga asa mabasa sa Biblia nga pwede. Para sa ako nga konsepto, tanan makawali unless kung nay balaod nga dili pwede. Okay? Kay sa pagbasa nako sa Biblia din Igsoon, wa ko kabasa nga dili pwede ang babae makawali. Kana bitang gingon dag dili pwede ang babae makawali. Kay moingog kag dili pwede meaning to say naisugo nga dili gid pwede. Kung naisugo nga dili pwede, pwede na nang pangutana nga moingon asa mabasa nga ang babae pwede makawali, di ba? Kay nga naman na may dili pwede. Pero kung walay sugo nga gadili sa babae nga magwali, dili naman tingali angay nato tagaan og tubag nga makawali ba ang babae o dili kay ang Biblia walay franchise ani. dili ni maangkon sa usa ka reliyon nga moingon nga kami ray na authority mo basa nini. Kami na authority nga mawali nini. Wala ko kabasa sa Biblia ani nga nanay franchise nga naay mga tao moingon nga dili mo pwede kay kamera. Okay? Wala tay mabasa sa Biblia nga ang lalaki mauray pwede mawali. Okay? Wala tay mabasa sa Biblia nga gidid-an ang babae nga makawali. So kung wa tay mabasa nga gidid-an Igsoon nganong ato man silang didan, di ba? Pagkalisod bagikan didan ni mga usa ka tawo nga wala tay mabasa nga dili pwede. Pero aron ma-satisfy ang imong question ay nahibalo ko nga ang nagpadala nini usa ka sincero nga nangutana. Atong basahon Igsoon sa Salmo 68 versikulo 11. Okay? Aron ato makita ang maong nga punto kung asa na sa balaan nga kasulatan. Okay? Salmo 68 versikulo 11. Akong basahon Igsoon dinhi sa Cebuan nga version. Okay? Nag-ingon diri. Ang Ginoo nagahatag sa pulong ang kababayen-an nga nanagmantala sa mga balita mao'y usa ka dakong panon. Ang kababayen-an kuno nga nanagmantala sa mga balita. Kanang word nga nagmantala. Sa English ana Igsoon sa ISV. Okay? Version nga ISB, nag-ingon diri. The Lord issues a command. Numerous are the women who announce the news. Ang word ini announce the news. Kung imo ni siyang basahon Igsoon sa Hebrew nga pinulungan nga bazaar, ang usak sa kahulugan niya na to preach. Mao na nga kini nga version diri sa Cebuan wala masayop. Kay usa sa kahulugan ini to preach man. So pag ingon din ni Igsoon, ang Ginoo magahatag sa pulong ang kababayen-an nga nanagmantala sa mga balita. Kanang word nga nagmantala. Dili man ka kamantala Igsoon kung wala ka gitawag nato ga preach. Babay gamantala. Pwede makamantala ang babae. Wa ko'y mabasa sa Biblia dire nga ang babae gidid-an nga magwali. Wala tay mabasa. Lisod man kay Igsoon nga moingon ta lugar nga tagaan na tug sugo nga wala diha. Mabita tong mga niagi nga Christians nga sala ba ang simbolo sa cross, ang paggamit sa simbolo. Nganong mahimo mang sala nga wa matay mabasa sa Biblia. Sa samang paagi Igsoon, nganong mahimong sala nga ang babae magwali nga wa matay mabasa sa Biblia nga ang babae dili makawali. Okay? Or maka-preach. Okay? Daghang salamat niya na Igsoon nga gitawag na to og pangutana. Dirita sa gitawag na sab ni gikan sa kang Mini Rosales, maayong gabi diha kaninyo. Ang akong pangutana is tinuod ba nga naay Bible nga tinago? Kay usahay mag-share ko sa bahin sa Bible, ang uban moingon nga gidungagan na daw ang atong Bible. Now, dili daw na mao ang original. Salamat and God bless. Okay, ang iyang pangutana Igsoon na ba kunoy tawag Bible nga tinago?
Igsoon wa pa ta kabasa sukad nga adunay Bible nga tinago. Unya unsa man say purpose sa Ginoo nga nang taguan man na siya? Kung ang pulong sa Ginoo nga gihulagway sa Hebrehanong kapitulo 4 bersikulo 12 nga ang pulong sa Ginoo hait pa sa espadang duay sulab nga mudulot dinhi sa atong kagalingon na sa mga lutahan, mga agian, meaning to say kung asa ang konsensya nagtago abtun kini. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo hait pang espadang sama sa espadang duhay sulab. So na to pagabalo nga kanang pulo nga hait ko'y tinago man ka. Actually, walay word nga tinago dinhi sa Biblia. O walay word nga tinago nga konsepto nga iyas Ginoo. Ang tanan, gitawag na to og gipadayag. Gani igsuon kung imong tan-awon igsuon ang natago kaniadto nga mga misteryo mauman si Jesus Christ nga napadayag na manggani sa atong kapanahonan garon, pero kanang ingon nga Biblia natago or pulong sa Ginoo natago, alisod na siya nato mataghaan og pagtagad kay wala nas konsepto sa Biblia. Gani kininhi sa Hebrehanong kapitulo 1 bersikulo 3, kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagsapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanang gipamulong niya sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan siya milingkod sa tuo sa halandong sa katasan sa labaw gyud no imo makita nga which nag-refer ni siya sa anak kung atrasan nato ang dos nagingod diri apan niining kaulahi ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. So imo makita nga nadayag no mismo pagani ang pagkatao ni Jesus Christ sa diyang nagpakatao siya nadayag kini usa nga kabutang usa ka butang wala man ni sa una-una kaniadto so wala pa siya magpakatao. Usa ni siya kagitawag nato og misteryo. Usa ni siya kabutang nga tinaguan kaniadto nga karon nadayag muna nga ang unang Timoteo kapitulo 3 sa iyang bersikulo 16 nagingon ug dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan dako gayud nga tinago sa atong tinuhuan ang Dios na dayag diha sa lawas nahimatud-an nga matarong sa espiritu nakita sa manulunda giwali taliwala sa kanasuran kaniadto natago ni siya igsoon dili kayo makomprehend sa mga tao pero sa diha nga pag-abot ni Jesus Christ nasabtan ni siya when in fact sa panahon ni Jesus Christ igsoon sa dinhi siya sa kalibutan daghang mga tao wala makasabot kung kinsa siya okay so sa kaniadto natago na siya nga mga pamaagi pero sa pagpakatao ni Christ nadayag wala na'y mabasa sa Biblia nga napay pulong nga tinago. I don't know kung asa na kaplagon. Mabitaw na'y mga tao nga naghimu-himu og mga pagtulunan aron ma-justify nila ang ilang kugalingon nga naa sa among tinuod kay nasa amo ang tinago nga mga butang. Actually, wala diha. Okay? Lain na sabtang mga punto igsuon nga pangutana dinhi. Ingon siya dinhi 0905-801-8525, no? Anyway, pwede na mo mga tana igsoon, manawag karon, taga na to og pagtagad. Dinhi sa maong 0905-801-8525 nagingon, mangutana ra unta ko about sa mga relihiyon ug nganong gadinautay sila. Okay, ang pangutana, ngano kunong nagdinautay ang mga relihiyon. Igsoon ingani. Naay nagdinautay, nasay nag-amiguay. Naay naglain ang ilang paminaw na say mga tao nagkaamiguhay. Okay? So, ingani ni igsuon, mismo ba ganin siya wala pa'y relihiyon na magdinautay, na mag-amigo, normal na siya igsuon. Kaya dili na tumatawag yung normal nga mao ginay pagkinabuhi kay napamagod si Satanas nini nga kalibutan. Pero kita mo ingon igsuon sa kasaysayan sa mga simbahan kaniadto dili lamang dinautay, pinatyanay pagyud. Ang Seventh-day Adventist lang ang wala ma-involved sa gitawag nato og pinatyanay sa kaniadto sa mga panahon sa Reformation. Okay? Sa panahon sa Reformation, daghang mga Protestant nga gipangpatay. Okay? O daghan sa mga reliyon nga gaway. Tagaanta mo sa mga ginagmay nga gitawag natong kasaysayan igsuon. Ako'y gikuha diri nga mga quotation diri.
niya din igsuon sa kang Philip Scuff, The History of the Christian Church, Volume 4, page 166, nagingon, "The Lord destroyed the Jews and Christian. Let His anger be kindled against those that turn the tombs of their prophets into the places of worship. Let there not remain any faith but that of Islam." Okay? So sa panahon kani adto igsuon, grabe ang pinatyanay usab igsuon between Islam og sa mga Christian. Okay? Nasa usa dinhi igsuon nga basahon nato. Gikan dinhi usab sa usa ka pagtulunan nga atong gikutlo nga mga quotation diri pero sa dili pa na may tawag atong tagaan sa o pagtagad. Atong dawaton ang atong igsuon si Freddy Guayan. Okay, Fred, go sa imong pangutana. Pangutana, Pastor. Oh, padayon, Fred. Isaias versikulo 3, kapitulo 2:3. Unsa na siya sa Isaias? Isaias 2:3. Okay, Isaias 2:3. Unsa may atong basahon na ahi na ka mo butang sa imong pangutana? Okay. 2:3 nagingon. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o mari kamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan og manglakat kita sa iyang mga alagianan kay gikan sa Sion mugwala ang kasuguan ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. So unsa may imong pangutana ni Igsoon? Kana bang mga dalan, Pastor? Nagpasabot kana mga dalan, pasabot mga daghan na dalan ng Dios. Kining dinis bersikulo 3? Oo, nagpasabot mga daghan dalan Dios, naging mga dalan. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o marika mo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan. So unsa may punto nimo ani Igsoon? Ang akong pangutana, Pastor, og daghan ba na dalan ang Dios kay naging mangadto kita aron pagatudloan kita sa iyang mga dalan. Actually, ang akong pangutana, daghan ba ang dalan ng Dios? okay, daghan salamat na Igsoon. Nagadepende na siya sa context nga pagasulti Igsoon mahitungod aning dalan kay muyong gikagdalan naman say dalan Igsoon nga nagrefer sa gitawag nato og moralidad na nasa dalan nga nagrefer sa mga etiko nga pamaagi. Tagante example kining usa sa gihisgutan nga mga moralidad nga nagrefer sa dalan diri sa gitawag nato og Salmo 119 bersikulo 1 nagingon. Okay. Bulan sila nga mga hingpit sa dalan nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So imo makita, naghisgot siya dinhi og dalan nga hingpit nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So imo makita dinhi ang word nga dalan iyang gi-apply didto sa moralidad nga mga pamaagi. Kay for example, ang 10 Commandments gitawag man na siya og moral law, kasuguan sa maayong pamatasan, dili ka magpatay, maayo na nga pamatasan, di ka mangawat, maayo ng pamatasan. Dinhi imo makita Igsoon bulan sila ngan mga hingpit sa dalan nga nanaglakaw sa kasuguan ni Jehova. So dinhi gigamit ang word nga dalan sa moralidad nga mapaagi, mga maayong pamatasan nga makapalagan sa kasuguan. Okay? Nasa usa ka punto nga gigamit ang word nga dalan Igsoon kay daghan mang application sa paggamit sa dalan. For example, Juan kapitulo 14 bersikulo 6, no? Nag-ingon diha nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Diha na sab makita nato nga ang word nga dalan gi-apply ngadto sa kang Jesus Christ, no? Adunay mga figure of speech Igsoon nga gigamit na aron muhatag og dugang nga pagpasabot. Og nasa dalan Igsoon nga daw maayo tan-awon alang sa usa ka tawo. For example, Proverbio kapitulo 14 bersikulo 12 adunay gipahayag dinhi, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan niini o niana mao ang dalan sa kamatayon. So nagisgot sa di siya og ang word nga dalan diri gigamit sa gi-apply ngadto sa gitawag nato og destiny.
na ay destiny na sa usa ka tawo igsoon nga paingon siya sa kalaglagan nga asay destiny igsoon nga dito sa gitawag natog kadaugan. Mo man gani nga sa pag-apply sa ngalan igsoon, daghan ang ato nga tun-an dinhi nga unsa may ibot gipasabot niya na. Okay? For example, mingo ka og Jeremiah chapter 6 verse 16. Aduna say gingon dire. Mao kini ang giingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan og tanawa og pangutana mahitungod sa karaang aligyanan kung hain na maayong dalan. Lumakaw kamo niana og makakaplag kamo sa kapahulayan sa inyong kalag. Now balik ta sa imong giingon sa Isayas. Okay? Ang Isayas igsuon kapitulo 2 bersikulo 3, kung imong tan-awon igsuon, naghisgot kani sa saad mahitungod sa katapusang mga adlaw. Mamanggani nga pag-abot sa 3 ningon siya og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon o marikamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan. Dinhi gigamit ang word nga dalan sa mga maayong binuhatan. Okay? So dinhi nga punto sa bersikulo 3, gigamit ang word nga dalan sa mga maayong binuhatan. Actually, daghang word nga dalan nagadepende sa context kung asa nato ni siya mapapak. Okay, balik kanimo igsoon kung nakay follow up. Ang tanang dalan, Pastor, ang mayo o dili mayo, iya na sa Ginoo. Okay. Ng mga dalan. Okay, naidalan igsuon nga, siyempre, dili na iyas Ginoo kato akong gibasa ganina sa Proverbio Kapitulo 14, versikulo 12. Adunay dalan daw, matarong alang sa usa ka tawo apan ang unahan niya na mo ang kalaglagan. Of course, dili gid na iyas Ginoo. Okay, dili man gani mo tugot ang Ginoo nga kita malaglag. Pero naidalan nga diin atong gilantaw matarong nga lantaw na to. Pero sa unahan na niya na ay kalaglagan. Mao bitaw nga ang kining pangutana pastor or Seventh-day Adventist, diri ra gid mismo basa. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist maprubahan pinaagi sa balaang kasulatan. Kung aduna may pagtulunan nga nagtudlo sa radyo o sa TV, nga ang ilang pagtulunan dili maprubahan sa balaang kasulatan, ay siyempre mo na dalan igsoon ngadto sa kalaglagan, kay ang ilang mga pagtulunan dili iyas tao kundi dili iyas Ginoo kundi iya sa tao. Okay. Follow up, Igsoon. Okay, ang ato ba punto ba, Pastor? Kining giingon sa mga tao nga mga dalan. Kining mga dalan, nagpasabot na talang dalan. Dalan nga matarong, dalan nga dili matarong. Tungod kay ang tao, dili na makahimo sa iyang dalan. Kundi ang Diyos lamang ang nagtagdo sa mga dalan nga gusto niya sa sumayon sa tao. Sumala sa Isaiah 2:3. Kaya nag-iyon ng mga tao, mangadto kita, aron tudloan kita sa mga dalan sa Dios. Tato pa, ang dalan nga dili matarong, o ang dalan nga matarong, iya gyapon sa Ginoo. Pero ang tao lang, magpili siguro. Dini Igsoon nga imong mabasa, wala man ni maghisgot o dautan nga dalan. Busa dili ta makaingon nga kanang dalan nga iya dili iyas gidaw kanang dalan nga dautan, iya gyapon sa Ginoo. Kay kaning Isaiah 3:2, wala man ni maghisgot og dalan nga iyas dautan. Ang gisgutan dinhi ang dalan man nga iya nga mga matarong nga mga binuhatan nga iyas Ginoo. Okay, salamat. Salamat, Pastor. Salamat. Kay dili nato i-incorporate ang dalan nga makadaot dinhi sa Isaiah 3:2 kay wala man na nagisgot og dalan nga makadaot diri. Wa sa ni magisgot og dalan nga dautan. So how come nga iyas Ginoo pati ang dalan nga iyas Yawa iyas dautan? Okay, dagan salamat, Igsoon. Salamat. Okay, dagan salamat. Salamat kayo, Pastor. Salamat. Okay, dagan salamat. Okay, dagan salamat. Actually, kaning word nga dalan, Igsoon, sa English, ang uban na word nila og ways. Apan kung tanaw nimo ang Hebrew word nga pinalungan na nagikan sa Hebrew word nga direct. Ang word nga direct, Igsoon, nagpasabot na siya og direction. O, sa ato pa, ang mga matarong kinahanglan aduna gid siya direksyon. O ang iyang direksyon nakasubay sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Dagan salamat niya na Igsoon. So padayon ta sa pagtubag sa mga punto nga matod ganina nga nabakunoy hasta bratong gipangutana ganina nga iyang gipangutana dinhi nga kining
about sa mangutana ra unta ko about sa mga reliyon og nganong gadinautay. So akong tubagan na gadinautay na sa ginahigay na sa uban ga amigo na bitay kanta ni Max Urban nga usa ka pamilya lain-laing reliyon pero wa gid sila nag-away, no? So na mga tawo nga gaaway tungod sa pagtulunan pero adunay kasaysayan igsuon nga gaaway, no? Say for example ang Islam ug ang Christian kaniadto. Sa term nga gitawag na tog mga crusade. O, daghan usab na namatay nga mga Hudiyo ilalom sa pagdumala sa Islam, daghan sa Christian namatay sa ilom sa pagdumala sa Christian. Daghan sad ang namatay nga naa sa Islam ilalom sa pagdumala usab sa mga Christian, no? Nga na ang sumala sa kasaysayan kaniadto. Now adunay mga kasaysayan dinhi igsoon. For example, dinhi sa Catholic Church, no? Adunay mga kasaysayan kaniadto nga adunay panag-away, adunay pagpatay ngadto sa gitawag nato og mga dili magatuo sa ilang mga pagtulunan. Og ato na siyang igsuon nga matikit-an nga mga pagtulunan gikan sa SCAF Volume 511, no? Nag-ingon diri. For example, Béziers, a town in southern France with a large number of Albigenses, was termed in 1209 by an army led by the papal legate Arnold of Sitioux. A horrible butchery occurred. The wild soldiery heeded well the legate's command, fell all to the ground. The Lord knows his own. Neither age nor sex was spared. Church walls interposed no protection, and 7,000 were put to death in St. Magdalene's Church alone. Daghan sab ang napatay sa gitawag nato og under sa gitawag nato og Roman Church anang panahon og daghan ang mga Protestant sad ang nangamatay. Pero dili exempted niya na ang Protestant igsoon. Nasa mga Protestant igsoon nga daghan sad sila og napatay, no? Pero boy no ato ning tiwason unya, human sa break ngo balik ta karon tod human sa break. Bueno, mibalik kita ako sa pagpangumusta sa ato nga Hope Channel. Gitawag nato og mo'y nagpandong nini ang division, ang gitawag nato og Media Ministries Director sa SSD, si Pastor Nelson Paulo, og siya usab ang tigpasiugda sa gitawag nato og pangutana, Pastor. Okay, maayong hapon kanimo usab, Pastor Paulo. Okay, dinhi sa di pa ta mo dawat sa maong call, aduna dinhi si Liam Makabuhay Abali og niya usab dinhi si Janet Fabro Royal watching from Kuwait. Rothsil Binlot, hello Pastor Chris. Bilyesa Mandex watching from Broome, Western Australia. Rains Roge, hi Pastor Chris. Si Rains watching from Ireland. Layo-layo na ning Ireland. Julio Tumarlas watching me sa inyong live, Pastor. Diri sa Manila, salamat kaayo sa Ginoo sa maayo ninyong pagpaliwanag. Katinaw kaayo. Anisa Ayaw Madrid, hello Pastor. Okay, ugban din nga naa din sa hakuan. Bueno, ato sa dawato ng atong caller. Ang atong caller karon si Franco. Okay, Brother Franco, itsa ang imong pangutana. Pangutanan ako, Pastor, bahay ba sa Mateo 16-18 ba? Okay, daghang salamat. Okay, padayon. Mao ba kini ang iglesia naggutan ni Pablo sa Roma 16-16?
Okay, dagan salamat niya na. Hinahinaya imong monitor igsoon kay ako nabantayan ga monitor ka onyi ulahira ba ang mao nga punto niya na basig malibog ka. Concentrate lang ka sa imong cellphone anyway mabati man nimo ang akong tingog. So diri ka sa pangutanas Mateo 16:18 kung kaning Mateo 16:18 mao ba ni ang gisgutan sa Roma 16:16. Ang akong tubag mao ni sa Mateo 16:18 nga gihisgutan og iglesia nga wala nganli mauna ang Roma 16:16 nga wala gyapon nganli kay ang Roma 16:16 di man nato na matawag og proper noun kay kung imong basahon diri common noun man na siya small letter. So laktod nga pagkasulti naghisgot og iglesia ang Mateo 16:18 walay ngalan nga proper noun. Naghisgot ang Roma 16:16 walay proper noun nga ngalan. Go ahead, follow up igsoon. Go. Sa ikaduha nimo nga pangutana. Oh. Akong pangutana na ako. Kini din ang iglesia, kini ang Mateo 16:18 na natukod ani o wala pa. Okay, daghang salamat niya na. Kanang Mateo 16:18 igsoon, ayaw pagunahuna nga building na siya. Nga moingon tag natukod naman na o wala pa. Ang Mateo 16:18 nga word nga iglesia gikan sa word nga Greek word sa kopya sa original nga ekklesia. Ang word nga ekklesia usa na siya ka compound word nga duha na kung bungkago nimo. Ang usa gitawag nato og ek, usa na siya ka preposition sa Greek nga buot pasabot out of. Og ang kalio nagpasabot to call. So to call out of meaning to say dili ni siya building kundi mga tao. Atong panahon na igsoon na nay mga tinawag si Kristo nga mga tao igsoon. Okay? Padayon igsoon. Okay, kay kining iglesia ko ni Kristo. Diri naman ko nawasan ang dili si Kristo mo ang ulo sa iglesia. Oh, tinuna Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 ngadto 25. Si ang Dios mao ang ulo ni Kristo, si Kristo mo'y ulo sa iglesia. Unya ang lalaki o ang bana mo'y ulo siyang asawa. So unsa may problema na igsoon nga ang word nga iglesia mga katawhan man. Therefore ang ulo or ang leader sa katawhan mao man si Kristo kay si Kristo mo'y ulo sa iglesia ug ang word nga iglesia gikan sa Greek word nga ekklesia meaning mga tao. So therefore si Kristo mao ang leader sa mga tao nga mga tinawag. Dili na building, dili na kabilya, dili na simento. Mga tao na siya. So sa ato pa si Kristo mao ang ulo or leader sa mga tinawag nga mga tao. Palapig son. Go sa follow-up. Hello. Oh, kay basig nalibog ka kay usahay ang gitudlo magud sa mga simbahan karon. Ang gipamatuod nga ang word nga iglesia usa ka building. So nabutang sa tungunahuna, ma-building ni siya, unya mo ni ang atong gipasikupan. Na ang word nga iglesia igsoon, mga tao na siya, dili na siya building. Padayon. Ang follow-up na ko ana nga pangutana. Ngano man wala ang nganli ang simbahan sa Adventist ug iglesia ni Kristo. Nganong wala nganli ang Adventist o Iglesia ni Kristo. Igsoon, ingani igsoon. Tanan baya wa nganli kung atong basihan ang Mateo 16:18, walay simbahan karon, walay pundo karon nga nakapasar sa Mateo 16:18 kung ang atong isgutan ang proper noun. Kay walay proper noun din sa Mateo 16:18. So, ang problema manggod kay naay mga theologian nga magbasa og Mateo 16:18 ug butangan nila proper noun nga wala diha. Kung atong basahon na, nagingon diha, "Thou art Peter, and upon this rock I will build my church." Igo na sila sulti diha, wa mo ingon diha nga, "I will build my church, and this church named," butangan ni ngalan. Wala may ngalan diri. So, kanang pangutana, dili na siya matubag kung ibase nato sa Mateo 16:18. Kay ang tinuod sa Mateo 16:18, wala may proper noun nga girekomendar kung unsay ngalan anang gitugod nga iglesia ni Kristo dias Mateo 16:18. Walay proper noun nga gibutan diri.
Next, Igsoon. Akong pangutana pag follow up na ko sa pangutana. Okay. Kanang buhat, City, Versículo 38. Manuman na nga sa English. North man, English sa King James, sa Tilingban. Buhat? Unsa nga buhat? Buhat? City, 38. City 38? Oh, Atong basahon ha? Ang City 38 sa buhat mo ni gingon. Mo kini siya ang didto sa Katilingban sa Kamingawan uban sa manulunda nga misulti kaniya sa bukid sa Sinai ug uban sa atong ginikanan ug mooy midawat sa buhing mga pulong aron kita ihatag kanato. Kining buhat City 38 usa ni kapag pamatuod aron matultulan nato kung unsa ang tinuod nga iglesia nga wala manganli sa proper noun is Mateo 16:18. Naghatag na siya ideya nga ang tinuod na pagtulunan didto ni kanhi sa Katilingban sa Kamingawan. Meaning sa panahon ni Moses. O sa panahon ni Moses, walay Domingo nga nagbantay didto. Puro mga Sabbath keeper ang tuwa didto. Puro Saturday ang ilang pag-obserbar didto. Walay Domingo. So laktod nga pagkasulti, kung balik tas Mateo 16:18, matultulan nato kung unsa ang tinuod nga simbahan, kay nagbantay siya sa adlong igpapahulay. Kay gitudlo nimo, ikaw magani naghatag ani nga bersikulo nga kini siya kini siya ang didto sa Katilingban sa Kamingawan. Meaning to si balik sa nga Moises sa paghatag sa 10 ka sugo ug sa ikaupat nga sugo mao ang adlaw ipagpahulay ikapito Sabado. So nagtudlo og ilahan na nigsuon. Okay, Igsoon, katapusan nimo pangutana kay daghan na kay kag pangutana taas-taas sad tagaan tong panahon ng uban. ang katapusan ako nga pangutana, mauni, unsa may kalainan sa iglesia, ibutan nato, iglesia nga tao sa Biblia o sa iglesia din ni Manalo. Igsoon na nakabalo na magida mismo ang publiko nakabalo man nga 1914 ang iglesia nga imong gisgutan nga Manalo o ang uban usab. Pero bueno, nagsignal ang atong kauban nga adunay gamay nga technical nga problema igsoon, mobalik ta karong tudtod. Samok pastor, walay kalinaw ang among pagpuyo. Unya tungod kay na kuan ko sa daotang binuhatan unang-unang droga. Mugamit yun ko adto sa una. Unya ang akong mga anak, halos kami ng tanan, pastor, nang gamit ana. Pagbati na ako, pastor, kahadlok. Unya, pagbasol, kung naminaw pa lang unta ko sa Ginoo adtong panahon na nasalaya pa ko, wala unta ko makaabot din sa presuhan. Lisod, pastor, ang mga piniriso. Kay dili nimo mabuhat ang tanan nimong gustong buhaton. Unya, pag ampun ako sa Ginoo, ingko Ginoo asa man gyud ko. Tudluy ko sa kanang tama na iglesia na akong sudlan. Nagpabautismo na dayon ko, nagdesisyon na dayon ko kay grabe kaayo ang akong kalipay na dinhi ko sa Adventista kaysa didto kay kung didto manggod ang akong gipangayo sa Ginoo na mga pag-ampo na dili lang ko tigpaminaw kinahanglan mo buhat pud ko sa pulong sa Ginoo kung kabubuton sa Ginoo na makagawas ko dinhi mga lagad yun ko sa Ginoo ug tapukon ako ang akong mga anak na 5 ka buok aron sila usab sabay kami mga lagad kaniya. Akong kuan sa akong kasing-kasing na naa ako'y kalinaw sa iyahan na ako'y kalipay ug labaw sa tanan na ako'y paglaom. Bueno, may balik kita. Nangayo tag break igsoon kay naaman siya niapir din sa atong social media sa Facebook. Labi na si Jubilee Ramuran ingon siya hinay ang audio busa naghatag tag time nga mailisan ang ato nga lapel kay basing naglubat ni siya. Anyway, nibalik na kita.
So salamat atong nangutana ganina nga hinon mura man to sort murag ginagmay nga cross examination. Pero okay ra gyapon to kay ang iyang intention ug ang iyang tingog maayo man. Okay? So ato na siyang gidawat. At least buno natay caller. So kay atong dawaton ang ato nga caller. Si Brother Rangi or Range Rocky. Okay, Brother Rocky sa Ireland. Layo ni. Hello, Pastor Chris. Mayong buntag ba niya? Maying hapon dire. Hapon ba niya? Unsay oras sa inyo? Ang oras karon dire murag alas 9:15 siguro, alas 9:15 na. Okay, so, salamat. So, lipay ko, Brother Rocky, nga nanawag ka, layo-layo rin yung tawag, Ireland kini. O dugay na kay ko si Kuan Pastor, dugay na gyud ko nga kanang naghandom gyud ka magkatawag gid mo Pastor, kaya ko isang busy kay ko sa tanan sa akong nagtrabaho mo ko dito sa Ireland, there is nursing home na Okay. nag-headphone ko sa nag-break na ko, nag-headphone ko. Nagpaminaw ko sa YouTube na ako nagpaminaw. Okay. Napo ko yung mga amigo ko, diripot, ako kung gina-endorse ko si mga maminaw gid sila sa mga gyud kay na may usahay ko ta may mga Bible study dire kanang adilit ko tinte. Okay. Yo sa magtapok-tapok mi akong gina-endorse kanunay nga pangutana kay panan-aw mi aning kuan kining pangutana Pastor. Okay. Dengan salamat kaya Kaya na. perfect timing nga Pastor kay pagkahuman ginako ko at pagkahuman na mo course pagtan-aw na ko akong trabaho ron pagtan-aw na ko sa Facebook pag ano mo worship nakita na ko nga live voice Pastor Chris ba ni so, dalaygon kayo ang Diyos Pastor Chris nga kung siya tawag ani nga gamay rin kayo ang kalibutan yun. Mao. Gamay ra kalibutan sa internet. Daghanan jud kay nga bless mo Pastor Chris perfect yung daghanan nag-bless dire si mo gyud. Okay, dagan Labi salamat. na gyud kami nga mag-asawa sa YouTube na lang gyud magsundanan kanunay. Mao. Dagan salamat kay Brother Rocky sa inyong mga pag-ampo ug suporta. Pastor Chris, sige Pastor Chris. Sige. Ito pagpaplangin kanunay din ang Diyos na ginaot ko, nag-ampo yung pinaupon ka na mas mag-ampo Pastor Chris, nahatagan pag yung kaugtugag na alat yun, daron na ang mga tao, mahibalo yun, labi na mga tao, nga gusto yung mahibalo, tapulong na yun, pupunsa yun ang Diyos. Okay. Unsa ang pag-pronounce ni mga Rangi o Rangy? Range. Range, okay. Okay, range. Okay. So, Kung range. itugod sa Ginoo Pastor, handog kay nako Pastor, kay uli na ko sa Pilipinas, magkikita yung primo, anhaon tigil kaniya. Hapit din ni Brother Range, no? Hapit dire kay dagan tag istoryahan. Sa Davao mga Pastor, sa Davao magikot. Davao inyo. Sa Davao magikot. Okay. Sa Davao, taga-Priro may Pastor, pero uli na ko Pastor, at tuon yung pangitaong itikaw, asa ng lugar nimo at tuon tigil kaniya Pastor. Hapit range. Pag-apo Pastor ha. Kalipay na ako ang paghimamat kanimo Brother Range. Ay, dugay na kay ko naghandong na Pastor, at tuon tigil ka pa sa pangitaong tigil ka Pastor, o basig ay padala, data, Diyos na nga, kanimo, akong ihatod yan sa mga gyud. Sige, daghan salamat kayo Brother Range, no? Salamat kay Pastor. Ang Ginoo panalangin ka na to. Sige. Apilang pupos ko pag-ampo di na Pastor. Salamat kay Pastor. God bless the best Brother of Range. Salamat kayo sa pagtawag, no? Ingani ka importante ang buhat sa Ginoo. In fact, mga pinangga na to igsoon. Okay, wala kay pangutan na Brother Range. Okay, wala na siya. Okay, daghang salamat no. Akong gikalipay si Brother Range Rocky. Tungod to siyang kahangawa kay nakita niya kung unsa ang kagamitan sa minsay dito sa Ireland. Actually, naamang gid mo diha ang Ginoo magpanalangin kaninyo kini atong nabilin nga mga kaalam naa sa inyo, naa kanamo gamiton maginato ni sa buhat tungod kay kita temporary ra man tanini nga kalibutan. Unya ato natong idikar ang atong nahibilin nga kinabuhi kay haduol naman sad ang pagbalik ni Jesus Christ. Ug ako nagatuo nga gigamit ang Hope Channel aron sa pagminsay sa tibok nga kalibutan. Busa akong pasalamatan ang management sa Hope Channel, ilabi na usab sa Media Ministries Director nga nakaron nagabase sa division si Pastor Nelson Paulo nga mo'y nagpasiugda sa pangutana pastor sa dinhi pa siya sa South Philippine Union Conference. Dili unta gani na isnamo ganahan buhian pero kay ana may dako nga kapangukuhan nga gikuha sa dito sa division. So among itugot na lang uban sa pagpasalamat sa Ginoo sa iyang nahimo usab diri. Buino na dinhi si Ian VC watching from Japan. God bless us all. Unta mudaghan pa ang inyong mga evangelist diri sa Japan nga fluent sa Japanese kay daghan kaayo sa mga Hapon na dili mo tuo og Ginoo.
Jubilee Ramuran ay di madungog. Katutong ganina, gilisan na nato ang ato nga lapil. Alexa Paknad, watching from United Arab Emirates. Michelle Ran Sanchez Almudal, hello Pastor, watching here in Hong Kong. Thank you sa pagminsahe. God bless. Na dinhi okay na pamay daghan diri binawi ato nang tiwason sa pagpanubag ang ato nga mga naa diri sa ato nga mga gipantext ato adunay usa dinhi sa 0975-553-7968. Maayong hapon Pastor, mangutana unta ko kung unsa ang sinugdan sa Seventh-day Adventist. Salamat. Okay, ang Seventh-day Adventist igsuon mao ni siya ang katumanan sa gisgutan sa balaan nga kasulatan. Wala ko'y panahon sa pagsaysay sa Daniel chapter 8 verse 13 and 14 sa 2,300 days nga nag-start sa 457 BC ni undang sa 1844 og diha sa 1844 natigom ang gitawag natong Miller Rights Movement. Ilalom usab sa mensahe ni William Miller. Unya nagmensahe sila nga si William Miller usa ka Baptist, wala pa ang Seventh-day Adventist sa pangalan niya. Og nagmensahe sila nga doon lang mobalik ang Ginoo, tamis sa ilang baba pero pait. Okay, bueno, bugto nato kay naatay caller. Atong dawaton ang atong caller si GC Humalon sa Sikihor. Okay, brother Jess, sa Sikihor, mayong hapon. Go. Mayong hapon po, Pastor. May hapon sab. Akong pumunta na, Pastor. Inailan ba nga magkaman patong ta o cross na hinimo sa pagkatao aron mga itong mga paon? Okay. Maayo ba magbaton og cross nga hinimo sa tao? Tao. Okay. Himo tao ba? Bali simbolo sa Ginong Kristo. Okay. Daghang salamat niya na. Walay problema kung gihimo natong simbolo og ang simbolo diha ang kahulugan mabasa sa Biblia. For example, nagisgot diri nga ang kahulugan sa gitawag nato og cross. For example, dinhi sa unang Korinto kapitulo 1 versikulo 18 adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi nga dili man nato ni angay supakon kung unsa iyang simbolo nga gigamitan sa cross. Atong basahon unang Korinto kapitulo 1 versikulo 18. Kay sa mga nagakalaglag, ang kasuyan sa cross mao'y usa ka binuang apan alang kanato nga ginalwas kini mao ang gahom sa Dios. Usa ni siya sa gitawag ka simbolo. So ang cross gisimbolo igsuon niini nga puntuha. Nasa isa igsuon nga ningon nga kung kamo gikapuyan o kamo kining gitawag natong take up your cross and follow me, no? Usa sada siya sa kahulugan nga nagisgot og mga kasakitan. So ang cross nagsimbolo usab og kasakitan. Nasa gisgutan si Pablo din igsoon, Galacia kapitulo 5 bersikulo 14 or 6:14. Okay, 6:14. Apan pahalayo kanako ang pagpasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesus. So meaning nagpasabot siya igsoon sa pagpaubos, no? Palayo ang pagsigarbo gawas sa krus ni Ginoong Hesus. So nagpasabot nga ang simbolo usab sa krus mao ang pagpaubos. So dagag kahulugan o simbolo ang gitawag nato og krus. Pero wala ta nanguros wala tay krusipiho Kay ang krusipiho, wala na nato mabasa sa Biblia nga ang simbolo sa krus, buhatan na itong krusipiho. Ang simbolo sa krus, mangrusta. Wala tayong mabasa sa Biblia na busa ang Adventista, walay krusipiho o wala sad ng uros. Okay, padayon Exxon. Padayon sa imong follow-up. Kung napakay follow-up Exxon, kung wala na, so nawala naman itong Exxon, lamian tatog na follow-up. Kaya gato akong tubag, mga una-una man lang to, kay nag-expect ko nga naakay mga follow-up, pero kung wala man kay follow-up, so dagan salamat dihana, no? Ngad ni si Arnold Buhian Veloso watching from Makati City. Solomon Giber watching from Zamboanga. Edith Tobera, pastor sa Surigao, ako sad nagdumala sa tingog sa paglaom diri ko karon Singapore. Okay. Si Nia Langha. Hello pastor, watching from United Arab Emirates, Sharjah. God bless your program, pastor from Ayan and Co. Merijen Opos Habilis, pastor, magsige mi og paminaw namo diri sa Qatar. Okay, daghang salamat no. Ako usbon sa pagpahibalo karong February 24, maadto kita sa Western Mindanao Conference, mo pahigalo bagayon kita sa Hope Fellowship no.
Og ikaduhang announcement alang sa mga Seventh-day Adventist Vanguard Association kung isda ba, kay aduna tay organisasyon diri sa Cagayan de Oro City sa mga layman nga membro sa Vanguard, meaning tigbantay sa mga pagtulunan. Aduna kitay gitawag nato og seminar. Ang atong presidente nga si Brother Bagyo, mo-announce ra siya sa atong schedule, busa andam-andam lang ta, pero ang ato venue dinhi sa Garden Church dinhi sa Spook. Okay, dagan salamat niya na igsuon sa mga punto. So, balik ta kung unsay sinugdan sa Seventh-day Adventist, ato naman naisgutan ang 1844 nga diin ni absolute ang Millie Rights Movement, unya nagtagna sila nga balik si Kristo apan wala kini siya okay, natay caller. Atong dawaton ang atong caller si Brother Doktor Manila. Okay, Doktor lang tingali ang iyang gusto ipatawag. Go, Brother Doktor. Magandang gabi po. Okay, magandang gabi naman. Gusto ko lang po kami patungkol po dito sa mga tinatawag natin Trinity. Okay, you're talking about Trinity? Apo. Okay, go. Kasi po, ang karamihan po sa purpose ng narinig ko, itupuntahan ko po, ay sinasabi nila naman po God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Yung God the Father po, kung naniniwala ko, pero kung sinabi po yung God the Son, God the Holy Spirit, parang medyo malapit po sa akin. Pwede po pastor, pakipaliwanag sa akin kung bakit po ganyan. Okay, dagan salamat niya sa imong pangutana about anang imong gingon God the Father. Actually, kanang word nga God the Father nasa das Biblia. Galatians chapter 1 verse 1. Okay, atong basahon na. I'll be using the Cebuan version. It is because this program is intended for Cebuan, no? Mobito ang title nato is Pangutana Pastor. Allow me to use our own vernacular. Nagaingon diri Galatians chapter 1 verse 1, si Pablo apostol kinsang pagka-apostol dili gikan sa mga tao ni pinaagig tao kun dili pinaagig kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan. So ato makita Dios nga Amahan mo nang gitawag nato God the Father. So atong nabasa sa Biblia nga kini ang Father usa ka God. Ato sang tan-awon sa Bible kung kini si Jesus Christ usa basad ka gitawag nato og God. Titus chapter 2 verse 13 kung nasa inyo ang balaang nga kasulatan. Titus 2:13 nagingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Unsa si Jesus Christ? Dakong Dios ug manluluwas, gitawag sa English nga Great God and Savior Jesus Christ. Kung ato nindalon sa Griego igsoon, nag-ingon ang Greek word ani, Tomigalotheo kaisotero eso Kristo, meaning Great God and Savior Jesus Christ. So si Jesus Christ usa ka God. So atong nabasa sa Bible nga si Jesus Christ usa ka God. Ato nasabta sa Holy Spirit sa John chapter 5 verse 3, 4 ug 5. Okay, atong tan-awon ang John chapter 5. Okay? Aron makita nato kung unsay gingon sa balaan nga kasulatan. Okay? Okay, dirita sa John. Okay, Acts 5 or John 5. Atong tanawon. Okay, kay usay malimtan na tong bersikulo. Okay, Acts chapter 5 verse 3, 4 ug 5 nagingon. Apan si Pedro miingon kaniya, Ananias, naun sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing, aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Take note, kinsa gibakakan ang Espiritu Santo. Sumbayan tos pagbasa. Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? Og sa gikabaligya na kini, dili ba imo mang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niana? Na unsa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Remember, dinhi sa verse 3, gibakakan nila ang Espiritu Santo, o pag-abot sa verse 5 nagingon dili tao ang imong gibakakan
kundili ang Dios. So atong nabasa nga ang Holy Spirit God usab. Father, God, Son, God, ug ang Holy Spirit God. Dili na siya tulo ka God. Usa ka God sa tulo ka person, no? Dili kay tulo ka gods, kundi usa ka God sa tulo ka persona. Ug wala masayop ang Deuteronomy chapter 6 verse 4 nga usara ang Dios. Pero kining usa ka Dios napadayag sa tulo ka persona. Mao na nga kung imong basahon sa Mateo chapter 28 verse 18 verse 19 verse 20, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Himo ang tinun-an, pamautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Dili na siya coincidence nga natay mabasa nga ang Father God. Dili sad siya coincidence nga natay mabasa nga ang Son God. Dili sad siya coincidence nga ang Holy Spirit mabasa sa Biblia nga God. O labaw sa tanan, dili siya coincidence nga ang Matthew 28 nag-ingon, bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Labaw sa tanan, dili pa gid ni siya salagma nga ang Matthew chapter 3 verse 13, 15, 16, 17. Sa panahon nga gibautismuhan si Jesus Christ, ang langit na abri ug adunay tingog gikan sa langit nag-ingon, mao ni ang akong pinangga nga anak, ako may kalipay kaniya. Ang Amahan nagsulti gikan sa langit. O nag-ingon sad ang Biblia nga ang Holy Spirit may patong sa iyang abaga. Bueno, ni signal na magid atong kauban, time naman kuno. So daghang salamat sa nangutana, pwede tingali manawag ka sa uban nga bahin o niya atong dungagan ang pagpasabot niini. O niya dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa among station manager Sir Janster Calbud ug among communication director Pastor Hisbon Buscato, labaw tanan ang amo usab nga Media Ministries Director sa Division, si Pastor Nelson Paulo, kini lamang si Pastor Chris Bacalaros mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, moray angay nga mabuhi. God bless sa tanan. Magampo ta. Daghan salamat o Diyos sa imong pag-ubahan, daghan salamat sa imong gugma, daghan salamat usab sa imong panalangin, nalipay kami sa makausapa nga ikaw naghatod kanamo aron usab makapahat sa pulong sa tibuok nga kalibutan pinaagi sa gamahanan nga teknolohiya sa internet. Panalangin ang amo nga mga kaigsunan nga naa sa Europe, naa sa Middle East, naa usab sa Amerika ug sa nambahin sa aping sa kalibutan. Ikaw magaduaw kanila, magahatag panalangin silang kamot, magahatag kabaskog sa iyong panglawas ug labaw tanan magaayo sa iyong balatian kung anaaman. Salamat o Diyos sa imong pagdungog sa among mga pangaliupo, amo nigi pangayo sa walay laing ngalan nga gihatag silong sa langit nga diin kami maluwas sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.